Maayong adlaw, maayad haldaw, assalamualaikum warahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Sa atong mga barangay officials, mga kauban sa kagamhanan, nasyonal man o lokal, ug labaw sa tanan, sa katawhan ug lumulupyo sa atong mga barangay. Palihog, dawata ang among mainiton nga pag-abi-abi gikan sa Department of the Interior and Local Government, ang inyong DILG dinhi sa amihanang Mindanao. In line with our continued effort to advance community participation towards good local governance, kinasingkasing natong gidapit ang matag residente sa atong kabaranggayan nga aktibong mosalmot o makiglambigit sa kapahigayunan sa Barangay Assembly. Ang Barangay Assembly dili lamang usa ka pormal nga kalihukan sa barangay. Sumala sa Section 397, Republic Act 7160 o ang Local Government Code of 1991, kini mao ang pinakataas nga organisadong lawas sa barangay. Diin ang mga miyembro mao ang mga residente 15 anyos pataas nga nagpuyo sa barangay sulod sa dili mo minus 6 ka bulan og Filipino citizens. Matag miyembro sa Barangay Assembly, adunay katungod nga motambong, maminaw o moapil sa mga hilisgutanan, ingon man ang magpadayag sa ilang mga huna-huna laki pang ilahang mga pangindahay og sugyot balaod nun, alang sa kahusay, kalinaw, kaayuhan o kalambuan sa barangay. Pinaagi usab sa Proclamation No. 599, Series of 2018, ang Barangay Assembly pagahimuon matag Sabado o Domingo sa bulan sa Marso o Oktubre, haron masiguro gayod nga ang katawhan adunay regular nga higayon nga makatambong o mahibalo sa mga programa, proyekto o kahimtang sa atong mga barangay. Kini usa ka importante nga gambalay haron mapalig-on ang transparency, accountability o partisipasyon sa katawhan diha sa pagdumala sa atong kabaranggayan. Niadtong Pebrero 6, 2026, ang DILG nagpagawa sa Memorandum Circular 2026-12 nga naglangkob sa Omnibus Guidelines for the Conduct of Barangay Assembly Day on any Saturday or Sunday of March and October every year pursuant to Section 397 of Republic Act 7160 and Proclamation No. 599 Series of 2018. Ang mga naasoy, mandato sa tanang mga barangay o sa mga barangay officials nini sa pagpahigayon sa Barangay Assembly. Ang mga barangay officials giawhag nga maghatag og report sa ilang mga nahimo, sa kahimtang sa pundo sa barangay ug sa mga plano alang sa umalabot pa nga mga gimbuhatong programa o proyekto dinha sa barangay. Atong gipahinumduman ang atong mga punong barangays ug uban pang mga barangay officials nga ang pagpakyas, ang pagpalya sa pagpahigayon sa Barangay Assembly Day mamahimo nga ground for disciplinary action pursuant to Section 60 of the Local Government Code of 1991 and other applicable laws, rules, and regulations. Subli, gidapit, giabni, giawhag o gihangyo nato ang katawhan sa pag-apil o pagpanginlabot sa inyong Barangay Assembly. Ang inyong presensya o pakiglambigit usa kadako nga lakang sa pagpalig-on sa demokrasya diha sa pinakagamay apan pinakaduol nga level sa kagamhanan nganha sa atong katawhan, ang barangay. Daghang salamat ug kita-kits sa Barangay Assembly.